What's up mga kamags? Kumusta na mo? Karong adlaw atong pagariakan na pod utro ang SB19 ay mao kini ang mga request kadasagaran sa atong channel. Request nila nga utrohan kuno og react ang SB19. Ang title nga atong pagariakan karon sa ilang kanta mo ang Tila Luha. Oo, daghan na kaayo ang gusto ng mariakan. No, bisan sa tibuok kalibutan, daghan. Bisan lahi, dahil lahi na ang mga nag-react ani ubang mga country, daghan na kay nag-react sa ila. Sa ilang mga kanta tungod kay nindot kaayo gyud. So busa karon ato na karon nasugdan. Wa naman tay laing gihuwat. Oh, before that, subscribe ka muna. Update kita. Na Tagalog, no? O, para ma-update po muna ako sa sunod. Kung na ako i-upload. Buhatan na karon. Okay? O, sige. Nagsugod na ta. Intro sa ta. Wapo kayo. Grabe pagsugod ng kanta. Yung ko sa skin nga. Nindot magtingog di skin din, no? Pero ubos kay sig tingog, ubos. Nasa iyang kuan. Yang bukas ubos og kuan. Pero nindot kay pag siya may masugod ko di ay. Kay padayon ta. Paano nga bang limutin ka? Kung sa puso ko Wapo kayo. nag-iisa. Tapos na si Juice na yun. Rapper man eh. Oh. Nindot man po na gihapon. Oh. Ato, di ko kuan ba kay rapper ni siya. Iya gid-rap gid ng iya. Karon ni kanta siya, ballad. Oh. Padayon ta ha. Tama bang nadarama para sa'yo, sinta? Bakit nga ba? Grabe gid si kuan. Kato sa una akong gikuan nga yung pangalan si John man na siya, so Pablo man po day. Oh, kini siya Pablo ang yang kuan po day isa pagkapanganan eh. Pero karon iya ang itawag gid na sa ila si Pablo. Kato si Juice kuan pang-rap gid iyang tingog pero nindot maghapon. Wa may ingog kuan. Kanang lain paminawon nindot. Padayon ta ha. Go still. Okay. Nagwapo gid siya. Pagkagwapo sa blending. Gilayo ra ni kuan. Gilayo ra ni kin ang microphone kay dako ba isig tingog. Oo. Kini gwapo pagka-blending nila.
Mura gid si kuan ba? Mura gid Koreano. Mura Koreano yung kuan ba yung panagway. Oo. Nindot kayo. Para ka gwapo po ng bata po. Sa iyong pagkanta karon no. Ang gwapo kay pagsulod. Nakuha na gid sila. Grabe na yung practice. Grabe po sila naka-team gig kaayo. Ano nga ba? Mhm. Ano nga ba ang magagawa? Kung hanggang ngayon'y mahal pa rin kita. Unti-unting lunurin ang aking nadarama. Gwapo kayong haming eh. Na walang wag nang tumilaban. Kadungog mo. Ang ubos gihapon nindot kay paminaw ng haming nga ubos. Dahil karon no pagka before na to i-post na itaas nga si Steel, nagtaas na ya. So si Pablo mo ay kuan unison bali o yang melody ra bali nga kuan. Nindot kay paminawon, grabe bending. Grabe po ning mga bataan no. Sila ray ga kuan sa ilang kanta pero sila ray ga kuan sila po ga-arrange, sila ga-compose. Nindot kayo nga pagkakuan nila, arrange. Makaingon ko, grabe ka mga talented kayong mga bata. Makaingon kita. Grabe yun. Ni abot na ni sila ingon. Murag kini nga kanta ha. Ang ani murag ang upat kini si Justin. Justin nagyapon iya pero murag gyud nga stand out yung mga upat gido. Murag naagid sa ilkam kumbahin sa ubos si Kin. Si Kin, grabe si Kin. Ang yung pagkaubos maklaro gid kayo. Kang kuan kang Steel taas. O, klaro kayo. Taas man pud gyapon si Pablo. Pero parang magkuan-kuan na gyapon sila ba? Lami pagkakuan na ining ilang kuana. Murag makaon ba kay lami. Nindot daay. Ato pa dayon nun. Lunurin ang aking nadarama. Oo, kabugnaw kayo. Grabe. Okay, speaker eh. Grabing taasa. Siyagit ni si Steel. Grabing taasa kayo. Ni taas pigid sa mot. Grabe. Grabe. Bata agad eh. Ikaw mag mura na gini ko anig na in love na balik ko sa ila. Naganahan ako sa ila bali ba? Oo. Nindot po lang ilang mga kanta. O mga kanlabi na ni isa po nila kabalad. Tila luha. Nindot man dahil kayo. Oh. Wag nang tumilaban. Labis na pagdurusa. Wala mang pag-asa. Turuan mo naman ako. Oh, palsito ba? Limutin ka. Nindot kaayo. Okay kaayo. Okay kayo. Na, grabe pagkakanta. Karon ato naging nadungog na saksihan na pod ang ilang pagkanindot kay nga balad na pod. Grabe ka kusugay pa. 1 year na ni. 1 year na may naka-upload dere akong nakuan sa TM man eh.
tiim pusuan. Nindot kayo. Nindot kay performance. Bags confident tigi kayo sila ba? Na kuan hinuon taod-taod naman grabe man nilang mga training mga yudayan eh. Kay training nila ay sila ni isikat isugod sila og kasikat kuan man niabot pa og upat ka tuig sila nagtraining. Grabe ka kuan. Handa na gid sila. Handa na gid kay sila. Grabe na nga mga pagsubok ng ilan ng giagihan. Kung nanay panahon nga mo kuan na gali sila mo mo magbuwag-buwag na sila. O magbabay ng kada usa kay tungod kay when hitabo walang nangyari sa kanilang Tagalog walay nihitabo sa ilang ipang trainee wa gihapon sila ni sikat ato nga time 4 years nilang giantos pero tungod kay passion Manila nibalik sila kada usa sa day sa ila nibalik sila aron ilang ipadayon ang ilang pasyon sa pagkanta pagka talented nga bata naagid ay sa ila mao nang nisikat gid sila og nawilnon gyud kaayo na trending pa gyud karon niadto sila sa nag-tours na sila sa US niadto na sa Korea sa Singapore bisan asa na di ay o karon December naana po balik sa Pilipinas posible gini nga muliboto nila ni ang Pilipinas kay mao may request nga before sila nag US tour de ay naipto plano sila nga libuton sa nilang Pilipinas ay sila mag adto sa kuan pero wa man na dayon balit unya tulo ba to o duha ra ka kuan lugar nga ilang na concert sila oo pagka mga master na kayo mura nag confident ka sila ang kaugalingon nga ini mauna ni ang panahon pero sa atong tan-aw sa ila ubos gihapon ang ilang tan-aw sa ilang kaugalingon dili mga hambugero oo sa ilang kaway uli ay sila sa ilang ginikanan naara sila sigig trainee o grabe gid ka mga hardworking kay nga mga bata pa gali oo tungod sa ilang pasyon sa pagkanta nga ilagid naagid sila'y maabot mao nay nasud sa ilang utok mao nang makaana gid ko sa ila nga kuan gid pud sa ila angayan pud sa ila nga nakuha ng ingon ani ilang naabot nga sa ilang karir kay grabe gid sila ka mga hardworking kay nga mga tao pag-aana ko kini si John o kani Pablo grabe ka kuan kayo grabe ka talented kayo kay sus sayo nang ka mag-compose kag mga kanta lisod ka na mo arrange hinuon sila man tanan pero sila tanan ang bali sa isa ka kanta ila bali ng ano ng mga idea nila pero si John gid may nay kuan gid o si Pablo may kuan gid kayo si Estel sa choreograph man na siya may kuan siya may bali may main dancer bali siya may mo choreograph sa ila sunod nindot kayo sa ilang mga kuan labi nag mga sayaw nga mga kuan so karon po do nindot kayo murag ang ilang karon nga kanta tila luha murag pang telenovela gyud nindot kayo sus kamo di ba okay kayo comment mo kung kamo nga wala ganahe comment mo sa kuan para sa ako nindot kayo mura nagig na addict na pug kuan sa ila ba mura nagig pug na appeal ani adik ani kay mo kuan naman pug ko nakasubscribe ko sa ilang official nga kuan
YouTube channel. Oo, naka-subscribe ko kay unsay mga bag-o nga mga ipang-upload nila, makahibaw po ko. Oo, naaday didto daghan man day mga video nila ngadto. Sa una pa, nga wala pa kayo sila ni sikat. Sa ila pagikan sila sa ubos pa gid, maupay pagsugod hangtod nga ingon ana na sila kataas karon. Pero mga buotan kayo, ubos gihapon ang ilang tan-aw sa ilang kaugalingon. Bali manghambol kayo sila ba, dili nga gubos nga. Gi kuan sila, mapaubsanon kayo sila ba, dili manghambog. Dili para ng uban nga hambog na gali dayon. Sila sa uban nakakita ko sa ilang mga guesting sa TV, Laga sa GMA sa ABS-CBN, bisan unsang mga kuan, nag-guest sila, magpakilid ra gid taon sila. Nagtanaw ko yun kung grabeng mga bata. Mao nay okay kay nga attitude nila para sa mga artist nga nana, daghan kay ganahan, dili mga hambog. Okay, di ba? Okay kayo? O comment pa mo, comment. Comment kung unsa pa ato pa ba ning utruhan og react sa uban pa nila mga kanta. Daghan man din ni kay kanta sila. Sige, diri sa lang tataman. O, kamo, so, subscribe ta. Kung ganahan mo ning mga video, subscribe mo kay para sa sunod naanap ko yung mga video nga susama ani, man-notify mo. Subscribe na mo. I-like na lang po para updated o i-recommend ta ni YouTube. Okay? Sige din, hereta. Ini si Indians TV. Ang gaingon. Peace out.